Good morning guys. Sugpay na ni mama ang karne. Si Dani nasad mi magluto. Ila manong GR. Mas mama, sunggutan niya ang panakot. Para ready na. Wait sad mama para ano niya kung luto na. Okay, nagkuas pa bang sa kahoy para isunglod. Okay, gisinduran na ni Papa. Ludo ni mamang panakot. Yupang. Magigsara po na. Magigsara po na. Nga guys, ato na ning kayon. Kaya man naman timpla. Magic sarap. Balong sa masarap. Aloy, abig ka dito realistic aloy. Okay. Aloy. Okay, happy tanis na maluto. Okay guys, kiluto naman. So, giyaon na. Yan si Ryan. Mas kiki. Kainan na, humba o rice. Mama, tagot. Unya sa karon magkuan nami. Maghikay na pud mi. Kay kagabi among unda so karon ang ganap na jud sa kalag-kalag namo. So si mamang tuwa sa minteryo ng dagkot. So apil pud ako ang bata. Naguli akong bata nga si Britney kay nandagkot pud siya. Siyang mga apuhan niya ugma basin ako ugma pud kay way mag-atiman dani. Kanya kani akong igagaw nga si Rere Boy. Napoy manghod nako nga si Ayang. Muni si Ayang hayang. Siya pod kami nagtatabang ko kay unya luto ng atuang kanon. Naramang kanon. Dayon ang amo pong humba. Okay, luto na. Unya kay lagi na, dito sa Ilamayamiya nagparty pod ang mga igsuon niya og si Mother Earth. So patuon ko dito pero lisod man pod magadto ko dito nga napog ko'y bisita. Nakot pa po ko'y mga uyuan, mga igagaw nga naa sa amo. So dili na ko biyaan pero mo adto rig hapon ko dito. Nya dani man mi human man mi dadto sa mo gabi so dani mi sa ilang ni GR pod ning mga angkol nako ganap sa muni siya. Awas sa gwapo. Hi gong. Bisita guys. Mga siaw na kayo kay nagtagay-tagay sila guys. Muning manghod na ko. Then muni si Kikin. Niya si Angkol. Niya si Chanmar. Muni sila ni GR. Muni mga bisita mga angkol na ko ni. Niya support naman sa muni siya ang finished product na unsa na siya humba. Muni siya ang humba. Muni siya ang luto. Gainar ni siya sa buntag na luto. Muni siya ang kusinira. Gikan pa ni siya sa lain planet. A few moments later.
Okay guys, manaman so mga unata. Nagabot man siya yang nagkonsab. Libansin na niya. Munang dito amo pong gibutangan o. So, sikan bat so nila mo. Ngani ning kalag-kalag. Ginagmay ra gud basta. Halag nga buhi. Ngani kalag-kalag ni sa mo. Yes. Kaong din he, pagkabot ka balay, lain na itong kaong. Basta ta ko. Kasang bahay vlog. Uy, kaon. Ngaon ba? Sakay ko. Busog pa man ko. Kaon re. Di man ko kaon. Kain lang ng kain. Lah, Yati ang ko. dalon na to ni dito. Ana adat to. Ana Ay butangi og bihon dito ka. dito. Bukan ni bihon lang ni. Ato ni butang dito. Ginagmay ra gud at least na ah. Yahay, bagi kay Dani ah. Inani kay Yahay, bagi kay Dani. Bugsay dia lang. Di ka pagkabugsay? Diyo ka balog bugsay. Dukot naman ang laging uban. Nabali na lang mo kutsara binugsay. Kato sila ni Mamang. Gibilinan gapud to. So pa man nandagkot. Nabot nila gamay. Kaya ka uban. Ha? Kaya. Mama ilang. Gitapos nila karon kaugma sila rin kataringan. Mother Earth nagkaon. O nagkaon sa bihon, di kaon ni Mother Earth ba? Tanawa ko sa to, na ay bihon dani. Oo. Lagi nagmay ra gud guys, basta ka enjoy lang. Ma, Siya pa ba? Beer man. Di ba makuha? hindi, kalang to. Tap na pa eh, nila. Ay, Di man ka kuan karon magtagay kay na may okasyon man na. Ha? Kani si Gingayan vlog agilumilom ra gyapon no. Di kanila mayamiya. Ako kanong buntag ako nagadto dito dili pwede nga maglakaw ko kay napod akong maglakaw ko niya nakoy mga angkol dinhi. Nangalag pud sila so nagatiman ko sa amo kay wadi ako mama. Gigawas na mo kausa na kan ZR og ang amo. Maura giusara ninyo. Apadala man sa tihilin. Nikuan ko. Giusara. Imo mama na dagat na. Ma na dagat. Halang-halang. Ang halang-halang. Ang halang-halang mo pa. Ang halang-halang wala pa unya. Unya adto tay lakoy LD kay mag-ihaw sila og kanding. Ya, dako ka nya daghang kayo ila bulangoy gabi. Nya nagsigiya na sila pan lakaw. Una si Lilin vlog. Kanin si Papang wa na. Wala. Pero apa na lubat. Wala pa. Hapit daw. Inanimi ka lingaw sa bukid. Basta na ay okasyon kalag-kalag man di jud na mawala ang tagay-tagay. Muni ang Sit out, sit out. Umuri. Kita kan punya umuri. Mother Earth padung na siyang uli. Ika na sila din guys. Inanimi ka aligri sa bukid. Kalag-kalag man sa mga lag ang mga buhion niya. Sa ginagmay ra gud din bihon ra kita guys. Kuan niya.
Ito na. Hoy, kadagan ba kasi mong anak na na? Yes, Auntie Mercy, padung na po siya mo uli. Sa Ginoo ko, manguli na kuno sila. Unya na. O, ni man ako mga igagaw si Kasang Bahay Vlog. Yes. Hoy, Kasang Bahay Vlog, idala po din taon ko kay gakamang pa kong subscriber. Unya ka to si Otik Vlog. Buong-buong dyan ni si Zoe. Nangabot na sila gikan minteryo. Igagaw ng gwapo. Oo. Ako ang muni akong kamagwangan. Si Britney. Isa. Umano mo pandagkot sang? Oh, muni akong kamagwangan. Ya, aman mo ng dagot. Kataringan? Kataringan, Talisayan. Talisayan, okay. Yan ka ni si Luloy. Unya, kay ang akong anak, kay muuli pa man sa Cagayan. Kay magtrabaho na po siya, ugma maning kakay siya. So, nagpakuha siya ni Papang sa pako. Dalon na niya sa Cagayan. Wala po sigmarang, guys. Agoy, hinog na kayo. Agoy. Agoy sa marang dalon sa kong anak o pako na to. Moto ako ang kamaguangan si Britney. Wala siya nag-eskwela karon guys. Kasi sa sunod nasa sa Cagayan nagtrabaho. Malaysia. Mabalik na si ate sa Cagayan. Oh, nara yung madala. Naaipak ko. Marang sulod. Na iyang dalon sa Cagayan. Kaya nang duwa ang mga bata. Nasa tilin. Yeah. Guys. Oh. Guys, ikaw sang guys. Kay mo. Ito mo si ate sa Cagayan. Unya, karon muli akong kapagwangan guys. Muli si Britney. Tingloy. Okay, mag-advance siya. Okay, mag-advance siya sa Cagayan. Unya, yung sakyan si Janmar. Nara. Okay, naglarga ng motor. Ito na si ate. Bye-bye, amping. Ito na. Onya na si Riri Dani. Wala sa mood. Ito yung gikandre. Onya na si Alan. Okay. Saus baliga. Saus baliga.